Birang teacher nato karong hapon kining batan-ong magtutudlo nga bag-uhay lang usab napili nga sangguniang kabataan chairman sa ilang barangay. Ato siyang ilailahon ug giunsa man niya pag-manage ang iyang oras sa managlahi niyang mga responsibilidad. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa edad nga 24 anyos, daw sa way kakapoy si Hyacinth Therese Borgonia. 5 katuig na siya nga teacher. Karon sa usa ka international school siya nagtudlo og senior high. Math major siya, mao nga iyang subjects nga gihandle karon, physics, business math ug accounting. Luyusan hibaw-an sa kadaghanan, scholar si Hyacinth sa iyang pag-eskwela sa kolehiyo. Matud niya, kakugi og determinasyon ang sikreto sa iyang kalampusan. Sa bag-uhay lang nga barangay elections, napili usab si Teacher Hyacinth nga SK chairman sa barangay Bakayan, Cebu City. Nagsilbi siya kaniadto isip SK councilor ug midawat sa tanyag nga mudagan isip SK chairman. Malipayon siya nga natugtan sa eskwelahan nga iyang gisilbihan dihang nananghid siya nga mudagan. And last option nako, niyan ako nga, kung mananghid ko sa school, kumusugod sila, mag-go ko. So mo to, pag following day anak, kaniadto jud ko nakistorya ko sa moang head nga kanang ma'am, is there any kanang sa nakasuwat sa manual if dili pwede mudagan ang teacher? Gipaning kamutan ni Hyacinth ang pag-manage sa iyang oras aron matutukan ang lain-lain niyang tahas. Kung unsa ang iyang sikreto, how I manage kay siguro sir kay kuan love lang jud ug passion sa imong gibuhat. Kay kung wala gani gugma sa imong gibuhat kay imposible jud tanan kung kayahon na nimo sa imong kagalingon, mo give up jud ka madugay. Alang sa makabataan nga sama niya, kini ang mensahe sa teacher ug SK chair. Ang pursige og paningkamot jud sa tanan og whatever imong gibuhat kay dapat naa kay gugma nga ibutang dira. Kay kana jud kung naa kay gugma sa imong gibuhat sa usa ka butang kay posible jud sa tanan. Nico Sereno, Balitang Bisdak.